Karong adlaw, opisyal na gilusad sa DSWD ang ilang programa na walang gutom program. Apil na kiini ang pag-apod-apod sa 20 pesos per kilo nga bugas. Ang mga beneficiaries sa niini nga programa kay makadawat og 3,000 pesos worth of food package. Apil sa ilang madawat ang itlog, utanon, o ang 20 kilos na bugas sa NFA Rice o ang uban pa. Ang benteng bigas meron na sa walang 52 ka mga mulupyo sa Cebu City ug Talisay City ang benepisyaryo sa maong programa nga gipahigayon sa Plaza Sugbo Grounds. Labing una nga nakadawat kanila ang 68 anyos nga si Nanay Emiliana gikan sa Barangay Kansohong, Talisay City. Matud pa niya nga mag-usa ka buwan na nga konsumo sa ilang pamilya ang iyang nadawat nga hinabang. Lipay ko, ma'am, oy. Hoy, kabutangan, ma'am. Kaya salbar taon na mo ang kalisod, ma'am, oy. Uyon ka sa ingani na program. Oo. Ano di man mo yun? Lakanan, eh. Ang dami. For 1 month planning. Murag di kaabot ang bugas. Murag hapit ni mo buwan dyan. Asoy sa Regional Director sa Department of Social Welfare and Development 7, Shalane May Lucero, nga tumong sa maong programa ang pagtabang ug ang kaayuhan sa mga walay igong tinubdan aron makapalit og bugas sa barato nga presyo. Ang Walang Gutom program sa Department of Social Welfare is an intervention to address those who are suffering from involuntary hunger or mga pamilya nga naglisod pag-abot sa ilahang ikinahanglan aron makakaon adlaw-adlaw. Gusto gyud akong ipa-emphasize nga ang Walang Gutom program is really about addressing food or hunger, but aside from that, it also teaches the beneficiaries on how to develop the right behavior, particularly ang paghatag og masustansya, sakto nga pagkaon sa pamilya. Mao nga sa Walang Gutom program gi-emphasize gyud ang Go, Grow, and Glow Foods. Mipakita sabog suporta si Cebu City Mayor Nestor Archival alang niining kalihukan. Apan samtang nagpadayon ang pag-apod-apod sa mga food package, naabtan sad sa MyTV Cebu News Team ang kaguliyang ug init nga panaglalis sa pipila ka mga residente sa Cebu City nga wala malakip sa lista sa mga beneficiaries. Tumon ka, nga kami, di yung mga iyo. Palit, ang among gituyo, palit big bugas. Ha? Asa ang 20 kilo? Asa ang 20 kilo bugas, na? Sa ito ba ilan lagi pangatag? Nana sila pinalabi? Kami may card, may ma-endorse na, may ma-registro. Ato ba na problema, may unsa makanon sila na ay bugas uban kami wa. Gani, iklaro ni RD Lucero nga ang mga piniling benepisyaryo subay sa ilang listahan 3 database sa DSWD. Mga wala na apil sa Walang Gutom program, it is presumed nga wala ni sila na consider sa katong lista nga gitawag natog food poor families nga ang ilang kita 8,000 pesos a month for 5 persons. Basig wala sila sa listahanan poor. So ang ato magong gibasihan sa beneficiary ang listahanan poor. Now karon ang Walang Gutom nagsugod pa man lang ta inig scale up ani pwede man na nato ma-determine if there are families nga food involuntary hunger na experience i-endorse sa LGU among i-assess if they are found eligible they can probably be enrolled in the program. Nagkanayon sab si Archival nga padayong gituki karon sa konseho ang pag-roll out sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas alang sa mga mulupyo sa Cebu City. Sa sitwasyon naa nahibaw ko nga gikan sa council atong Tuesday naa nakaron sa opisina ni Konsehal June Alcover. So hopefully na ay siya report e naamang gud tay kuan nato natay share na 650. So kung pila ka pila ka kilo ang atong request, so magutang tag 650. Kini si Teresa Fela Candazo, USC Com intern alang sa MyTV Cebu.